Maligo ko! Astan! Pasok! Unsa man? Ubuhi ko! Maligo ko! Kukuan. Short! Ang purol! Ang kabo! Maligo ko! Samlig ang tubig! Uy! Saan na ito? Tabaw? Tarong nga, migo! Sabon! Ang sabon! Dali ah! Ayan na, oy! Unsam ni tarong nga po na diyan. Unsam po ka, oy! Murang galigog iro. Pero nga na di asista na unsan siya. Huwag mo nakabuwa lagi. Pas-pasi dia. Naya teriliho ko eh. Iya ko maro sa di. Lugin titin. Atin. Usa. Tubig. Oh. Tarong nga po na diyan ang unsa ni hinay po. Murang kagkabaw ang krakiya. Oh. Shampoo. Inayag liyog ni busista no eh. Kung kuwang runes tumahaw. Yes, amo eh. Oh, fuck. Sabun sanaw. Sana we. Ini kumpito. Ini. Tubig. Li, kahang kayo. Karungan na diyan, unsa po ni siya. Ang among na niya. Tupras! Kulit! Tubig! Saan niyo kung ang among niya? Tuwalya! Tuwalya akong ipangayo! Tubig yata! Uy, ayaw pangubo dia. Pahiri. Iikot.
Pusta akong upoy ko. Kaya mag-ilis ko. Kita itong lupot ya. Saan siya si Stana, Wiyayo.